guys, this is Michelle. Day nagprep na ako nga na day. Pa ako sa trabaho tas amo pa kapahuway day. Ako kalit si Monro day na magprep kuno ako kay pick up kuno ako ni Za. Na daw siya palito na sakyanan day para sa ako So ako na siya gikat day mo ning happenings day dari na kami day sa tag-iya day. Na sakyanan day wala ni siya gigamit sa tag-iya. Naman siya bago na sakyanan day. Gipalitan siya sa iyang bana. Ug kanina sakyanan day ang tag-iya jud ani day asawa ng manager ng gitrabahoan. Naman sila sakyanan day o ilahasad na sa tubang day. Yung trabaho kaayo na sakyanan day ug ingon sa tag-iya day na swerte kuno kaayo ni sakyanan day. Kay mo man gamit nila day pag road test nila nya nakapasar sila day. Ambot lang sa ako day next month naman ko day mag road test matunday. Mao gipalitan ako ni Monro day ng sakyanan day kay mao ni ako practice-practicean day. Dako naman kaayo day ang truck ni Monro day kung mauto akong practice-practicean day. So kanina time day gitest drive na ni Monro day. Giganahan siya day. PT Cruiser mang mato din nga sa sakyanan day. Ganahan man sad ko maglantaw sa iya day unya ang ligid daw niya day is all season. That means pwede day na siya pag winter, pwede sa siya pang dry season no. Baguhan sad nilang makinaani day. Nindot day kay babayang tag-iya ani day. Kanang dili ba kasiro ang previous na tag-iya ani. So nakuha ni namin yung sakyanan day na affordable price. Ang pag-transfer matud sa imong ngalan ani day dali ara didiri day. Tura kag SGI day nya pa transfer mo ra sa imong ngalan day.